Hi guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel guys. Biya na sa ding mga expert nga mga pon sa mga backten guys o mamutol sa ilang mga buntot. Tara guys, inubanan ani kanay si Janjan, ang expert mangihay sa mga baboy sa pitfall to kani ang iyang mangihay guys kay dapat kayo anak. Kani si Sadam. Kuan ko ni expert ko ni mukupot. Atas kapuan. That's it. Sak guys, dakan kaning anay nga iyang kapununon. Kumana naman to usa dong no? Nag-ignition. Usa. Kana murag mit iron na dong with iron. Kaman sa I miss you. Buntot. Buntot, dara. Honest style nila guys. Mga freestyle ba? Freestyle. Oy, Sadam usa na nagbalik-balik. Dito, sexy kayo. Grabe ka absi up. Laumag mga puso na, murag puso ng babaya. Para magsikuan. Murag Sadam. Tara guys, cute kayo ni sila guys. Tara. Ang blessings ni Madam Priscilla. 11 heads sila guys. Kagabingin ni siya, gipanganak nga siya lang ang buhay na nabang. So guys, akan tayo anak ng alay salamat po guys sa God nagkakaroon po blessings guys, pito ka buo kanay nga nanganak o tag-11 ka kids guys. Ito, so, ang tanan mga bakten na po sa pagkakaroon guys, 70 kids. Kahapon, nagkaroon na. Lipay kayo ko guys. Successful din ang ilang panganak guys. Wala magkalisod. Sila katawa eh. Sadam ba? Nanaiggan ko mo sa Amerikana guys. Amerikana ko ate. Let's Fight kita yang may tao patay ba? No good. let's sana mukbang. Bata, pila edad mo dong? Dapat hindi na ka? Ay. Ito pa just Fight ko ang ice eh.
26? Oh. Ah. 26 siguro. Ah! Ah! 24 na Ano ba na dia? Yan. Pwede na tawag medyo tayo, pero Amerikana. Amerikano lagi tayo kay mga Pinay tayo pasakitan na tayo. Oh. Sakitan ka? Oo. Oh. Mga Pinay tayo, di loyal. May sa tinansi kay gugod-gukorog mga Amerikano. Mo lagi. Oh, sa to, Chinese. So na panahon. Oh. Grabe ginati. Doon kayo ba? Ang tigs na. Karong tigs na wala na. Oh, lagi. Formal na tayo. Formal na tayo. Sana. Hindi, formal ang Japon dito, pero sila lang ginag... Ako. Nagukod. Dili. Formal ang Japon. Sila may nagukod. Sa rin ang gupronta. Okay. Kasalanan bang maganda? Grabe grabe. May tawag ng kasalanan bang maganda? Pisik na dugo na sa sunod guys. Sabi lang kay Oo. magantos lang ka guys. Rusya. Magantos magaling vaccine nga nagsigig hilak. Kita na ino nga Oh, yun. Nga nagsigig pa sakit. Sige pa nagsigig pa sakit. Ana na. Sama sa uyab nga. grabe wa ko yung yap yoy. Wapa kay now. Nang. Oh. Sadam ba sadam. Amis kay ngayon sa damo. Oh. Oh. Swerte kayong mauyab ani Oh, guys. kay way kwarta, swerte kay. Guys. Swerte kay way kwarta. Wait, bakit kugma nag-akal? Oh, nagakal. Nag-akal gugma guys. Oh. Unsa man ang Nalunusan nagpundok. kwarta niya, wait kugma. Mo lagi. Mo na nagkapara. Ang gugma ka nag-akal. Ang nalunusan nagpundok. Na mga on. Imposible. Nay trabaho kanina, trabaho naman eh. Aswerte naman nay trabaho. Gilag porn sa dana. Ecstasy na sad. Nagko kay 20,000 buwan ko ani Oh. sa dam. Oh. Kanina dyan no 30,000. 30,000. 30 na lang te, 30 na na 20. Oh. 30 ba? Tugan das tinuod ba 30 mil. Nga butan kay ning amo ani kay Putan kay grabe kung kap kung nanonood ka man ngayon. Ay! Sana. Badagdag daw. Sana tumingin. Madagdag daw siya guys. Kung nanonood ka man ng video guys. Baka naman. Baka naman. Baka tubuan. Baka naman may iba kang naisip dyan. Oh. Biki naman. Busy naman. Oh. Beke. Kaya sa naman. Grabe. Sadam pwede li. Galing yung sa atin. Guys, maura to ang akong ipakita. Kung buntaga guys. Oh, salamat. Daghan din sa kayong salamat sa Follow and more videos. 6,300 nga followers sa Facebook page guys. Salamat yun sa inyong pagsuporta, pagsunod sa akong mga videos. Bisag dili kayo nindot, makikit mo views yun mo para nako. Salamat kayo guys. O kanang thank you for watching. Bye. Bye dong. Bye dong. Oh, bye. Bye dong. Bye. Bye-bye. See you soon. Adi na